Kadjin market bag gidamgo siya. Ano? Na ako nami sa ilawom na tubig din sa isa ilawom na dagat na nilangoy ko pa doon Nilangoy kuno siya sa dagat. sa dagat pagtanaw ko na yung dolphin nanita akong treasure ang dolphin Nangita kuno siya. saan ko diato nakakita ko ng treasure Nakakita di kag short. pagkuhan ako naikwintas mga golden mga singsing na golden mga kwarta na golden Imo kuha na ko dagan man tanan Ni dagan dito na. ang dolphin anak ka dolphin ako Niko dagan ko mo doon Gidamgo kuno siya market kita kuno Nakuha sa na ko. treasure. Hikap na ko mga Si mama daan pag tuwag na siya balik na ko idanggo na ako si Nico wala po na to na si mama na to na pag tanaw na ko na may ungo si Luya pag kuhan Dada de. kuhan dito may ungo na mga grapers dalang gold kaya tang Nico dagan ko kawat ko dagan ko bukod bitaw ko then natuog na siya kong balik pagikap Natuog ko na siya natuog mga na si Nico no ngayon ako pagkuhan ako natuog na siya kong balik Yeah. pag matulog kayuwan magkunin sa aming dangguha ko bagon tinutuka karon Mag kalkagas kung bukoy. Hangin ko. Nya. then pagkuhan ako kalago tani namata na ako tuko ano lang ko wala kang baka na Dagkuhan akong lagos eh. Nya dayon. Katkat kong saging din tumoy kayo anto sa langit na wala pa nabaligya akong baka Yung baka. Montay baka. atik bakwan ay atik na nun kandanggo na ako ba din nandala kong baka Gidamgo siya market niya. Iyang gi kan ba? Iyang gi subay yan damgo ba? akong ang baka Pati ang naong natuod libe. nabaligya akong baka din ilang na ba yun namaligya akong baka din niadto ko sa tiguwag din Dayo taga-asam to tiguwang. Di ba kanang kitsa man to tiguwang ba? tiguwang ba lulo ni siya putik na yung buhok Anya, dayon. hindi na siya mga Dayon. dayon tiguwang na siya ba yun putik na yung bungot Pati na yung bungot, yung buhok. Nya dayon. namaligya akong baka to din na tiguwang nakita na ko din na ako kiyatag sa ang bayad ako kiba ang bayad tiguwang pagkuhan ako darao ang bayad ni vegetable beans neto ko na ako kilabay sa ako mama nalagot ako mama asang Kinat kisay damgo magyan. okay kilabay ang vegetable beans pagkuhan pag hayag ma ano ko din pagkuhan ko wala kadakuan masa din na tanom ni kat na ko kat ko pa dun sa babaw then nakikita kong balay na ibana sa giant pagkat na ako humot laging pagkaon pagkaan ako pagkaon ko ang giant nakasimutok lami na sudan wala ang banan niya wala man ani wala yung sud daw John wala yung nisud daw pagkuan nisud siya nakakita siyang diamond ako din kikuha na ko dali ko naog pagkuan ako nabot ako nahappy ako mama katsuya ni mata ay mama balik sa ko nakadala siyang kuan ay pagkaon mga ayak ko din kuan lagot ang kayan naugab ko Hangin na mga kete. nahayag ni balik sa ko ni kuha ko nay manok ni tabi na ang itlog gold Yawo. Nya imong kuha. ikuha niya ko dagan dali ko laog ang jayon ni sunod then dali ko ang manok ay wala to kadungog ni ang jayon ni tago ko pa dun sa kwarto
gusto nila ni. Dagan ko ba dong naginahini ko. Ay, tago niya mga kete. Gukod sa Jayan ko na siya damgo. Yan ako na manok na itlog gold. Naanak ko sa Sabi ko kurtahan. no. Ang ina oy. Naanak ko sa kurtahan. Na, Dagan. imo akong naong oy kumot sa ta. Pag ana ako. Pag ko ang manok ni ana. Hoy, Ah. help me. Hoy, hoy. Yaya, di ko ako sa bata. Ano ang jayin kadungog. Ah. Dagan siya padung. Dagan siya. Nakikukod ka. Dali lao ko. Putol ako. Nadala kong axe. Nakiputol ako ang mga kuan. Dagadagag at sa ax. Oh, nagdala ko. Ako iputol ang magical pins. Kagas Ang matay. Matay. Giant ay. Mo na to no. Mana. The end. Salamat sa iyo pag-support sa mga YouTube channel mga yan. Support sa Please like, share sa mga video. Thank you. Please like. Please follow. Please share. God bless. Thank you.